Hello! May gabista ng mga idol. Muli na tagikan na gikas laag idol. Mo ni resulta laagan idol. Hindi na ta idol kay manam ni banding idol sa mga kasmit idol. Kita ra ka dito idol ba? Talaga idol. Wow. Okay. Well, salamat sa supporter sa akong Facebook page. Okay, niangat ako. Salamat sa pagpaangas tanan. Sabi gusto mong pangan, chat na, comment. Okay, kapangan na to. Mga idol. Nagkilay na.